Boss, Mr. Lim, makiklaro, boss ba? Say, pusad nga. Wala ko nagdula, nag-edit man ko. Sayang, Sarge, eh. Palimpir, minuuntag court. Sabay lang, ko shoot man ta. Bis na ako, Dre, para mag-training ko pagka-agent. Di mo, may nakutig-limpyo, Dre. Sige na. Boss, lagi na yun ay pagkagahil lagi na. Sarge, wala ka na loyo. Si agent ba naglimpyo? Bito Sarge, ganina na si Ja ba? Papahuwaya po na si Ja. Ayaw mo pagbuot, maunay pamaagi. Parang isa ka sundalo na disiplina. Sarge, agent Ray, kumusta? Ganina naman ko si Glimpyo dira, Sarge. So, pahulay sa siguro ko. Pahulay. Ay, kadagan pa, limpyo hugo pa kayo palibot, oh. Sarge, pasin, kalimot ka, kabalo ko sa iyong sekreto. Usa sekreto, tugani ko. Nga, ayot ka. Ako bayot? Og kuto-kutohon tiga, headshot ka sa ulo. Sarge, kabalo ko, Sarge. Nga naman, anong kabalo mo ka? Kikitong ni Agi, si Sarge Butin, tinga to sa imong opisina. Oo ba? Unya sa ingon. Make up mong duha. Mag-make up, may basta ka sa party. Bayo si Sarge. Siguro? Sa di mo gusto, Agent Ray. Pakitaan kang ebidensya ka di ko bayot. Tagay ko ebidensya sa Sarge para dili sila mo tuo nga bayot ka. Bayot na, sa una pa na. Sige, tagaan kang ebidensya. Diri sa tong lugar, tuyo ka tanang babae. Ug dalaan ipahid silang puday. Hulaan ako kung kinsa ng puday. Sure ka? Sure. Bantay ka ha? Balik kayo ko. Go. Timanan ako na. Tura, ni babae. Tanon ako ni. Ma'am, excuse me ma'am. Kanang pwede ko mangutan na? Isa man. Kaila ka ni Sarge? Oh, kaila. Kaila ka ni Sarge? Ni Kuya, di niya na. Ma'am, nakuingon. Sure eh. Sige na ma'am. Please, kadali ra gyud. Sige. Unsay pangalan nimo ma'am? Chin. Chin. Sige ma'am, balik ko ma'am, ebidensya lang. Kaya ko nimo. Sarge! Nanguli na yung mga tao dire. Di na yun sila makasaksi kung lalaki ba jud ko. Sige na Sarge, at least ako makabalo ko para ma-confirm lang. O dara Sarge oh. Muna. Chin prokdos. Wow. Kaila ka no. Ginsa mo. Gibid sinan ako, Diba? Sige lang. Last. Mukha pa ko ha. Pangita ito. Putik kamay nga Sarge. Kaila siya nga si Chin. Isimutra niya ha. Murag nagduda na ko ba? Di gyud siguro ni bayot si Sarge. Laki gyud siguro ni pero di ko surrender. Kailangan na pa ko i-test nga isa ka babae para makumbinsi ko nga di siya bayot. Excuse me ma'am, pwede ko mangutana? Oh, pwede. Kaila ka ni Sarge? Wala ba ya? Kiniwa kaila ni Sarge. Ma'am, nako ingon. Ay, dili ko eh. Kadali raman ma'am. Dili lagi ko. Ma'am, makatabang ka ani ma'am kay ginapaimbestigahan nako akong commander. Dako kay ning ebidensya. Dili ko ya uy. Wala mo ko'y labot ana iya. Nila lang ma'am. Tagaan ta ka og kanang cash 50,000. Ay, kana ra ay kadali ra na. Oh, dara oh. Ay, salamat ma'am. Sa pangalan mo ma'am? Say. Say. Kini, tanaw na tong makaila pa si Sarge ani. Wala kaila kang Sarge. Say balita. Nana. Kani, wala ni nakaila sa imo Sarge. Pero napahid ni mas puday ni. Oo. Say proktres. Hindi mo sa nimo. Ay, bitch lang gihapon. Ibutangan pa ako ba di sarap para lipong yun. Kanto grawa kaila sa imo nakalimot na day. Hanila lang Sarge. Kaisa na lang last chance. Okay ra? Sige. Iba man kay ka eh. O babae lagi isgutan hang tuhod ka lang. Grabe ni si Sarge bay. Nakalimot ra yung babae kay gihubog niya. Pero kailag niya yung babae sa iya. Siya nga sa akong 50 mil oy. So buhaton karon murag wala na may babae makitaan diri. Taysa. Ano ko na ibalan? Nagkamang-kamang naman kasi pangita. Hindi ba? Sarge! Patay. Di pamilyar sa kuning baho ay. Bahog lubot. May ilok ani kisa man ni siya. Kisa ni lubot. Sarge? Kisa ni lubot. Kani lubot na jud charo. Kabalo ka nga lubot na. Oh.
Kamay, virginan, mangpunta ni Sarge.